Atuang makita o bantang kabataan nga naglaroy-laroy sa katalanan. Wala sila'y tarong nga Pinoy anan ug napasagdan pa sa ginikanan. Sinsilyo nga imong gihatag, makahupay lang sa naghapdos nga tiyan. Apan dili kini mao ang kasulbaran nga sila atua na lang perming kaluyan. Tabangan ta ang mga bata kay sila ang paglaom ning atong nasud. Aga kunta ug iyahan ta sila nga dili mahimong sagbut ning katilingban. Daghan sa ato nga mga kaigsuunan na andamutabang sa mga nagkinahanglan. Suportahan ta ang mga kalihukan, aron ang kabataan ta mulang buong mulang po sila ug dili mahimong sagbo ning katilingban. Tabangan ta ang mga bata kay sila ang paglaom ning atong nasud.